Hi guys! Welcome to my guys. Bitaw, hi guys. Ang pakabalik og vlog. Ngayon kag popcorn, di ay nagsipesel ko diya. Ano yung mamang violet guys? Hindi ko pilay, kilay din. Ngayon yung kilay ha? Kilay kabadyo? Naka-black na pang kilay. Naabo. Black ba? Ulit-ulit ng black. Ano ka na ba eh? Dali, wait. Dali, sa Luod na. Ay, ina ba yun? Dugaya pud ka click. Mo picture oy karambot yo apoy pa ubos. Dugaya ka click. Balik. Ikaw ba? Mandita nakahali na kami ng tambal. Libog po tagata rin unahin. Popcorn. Ano naman popcorn kay GM? Ala. Grabe dyan sa Violet mo yung hospital. Dagag hospital. Grabe dyan gahapon na ito itong waoy. Pamauwan kong pinugong. Si Paan, bitaw bila sa doktor. Si tal doktor, ay! Kamu tas pagkuhag dugo. Duga dyan ka dyan kuhaan. Mas yelo lagi rin kaysa dana. Tungo pa na tarang loto. Ano? Ah, guys, kon mo. Pilit ra malihag. Grabe ti. Diyan man na rungo pa man na kaihi. Nangihi. Basa na kung bilat na abi man eh. Barat rin. Buang mo, kulig-kulighan na po. Ha? Inan. Rubok Bira po. sa sisa. Ang kaba ah. Ang ko ikaw. Abi ko hawa si. Uli si enjoy ikaw to mas kilim. Ang uli. Samde ko ng tog. Higda. Tapal mo yung mama. Mama. Ate. Ang abi ko kung kapag ko kayo eh. Oo eh. Silang, magagbutukan ka. No, Kagi katag mo ng kutsyon. Katulog ko. Katulog gawsan. Ba kayo. Maligo ko ng kawil gibilin. Rub-rub tignan mo. Ano siya sa stickers? Hindi siya naligo. Grabe gilakop naman na ganyang ingilta ng CR. Kaati rewa. Gilakop ko ito natin. Kalimot na ba kulak? Okay ba? Na. Lamim din yung popcorn. Ano lagi? Karisa ka duway. Hindi, didlalim violet mo ima. Dahil sa hospital. Makakuha ako. Makahurot og pasensya. Kahilakon ko sa tepok na pagkuhag dugo. Katulong tepok naman di wa man jud dugo ang kuha ang gawas. Giswab pa jud siya una. Una giswab. Giswab giding gitis. Yan siya nabisi. Kulitod din ang ilong niya eh. Gilot ka dun na iswab. Duda kung iti ay di na. Ay, gihingi yung tubig. Hindi na kung huwaon natin. Wala naman na yung siya diha. Oo, may nga atig ko. Kuhaan pa itlog. Bawal. Oo, ang ilog. Ay, namot ko. Ano siya pamilaan? Ice cream.
O, di na mag-action ka. Higayahay ba ninyo, no? Mahayahay ka kanya, di? Hindi ka kita. Ano pa isa to? Hurot na, oy. Hurot na yun. Kaya nga, kapag daghan ang walang buto. Hindi, ay mahurot kayo na. Kaning walang buto ba? Oh. Ligo Angel, nagdaguan. Ano? Popcorn sa Hindi ang ligo, sinta pa ito kaon na wa. Ano na ligo, tari? Baka na ligo. Pato taas eh. Nalagi ha? Marunong eh. Oh. I see the light, burut light. Ningipis ati. Gilantan ko nga. Kurtinahin ko na gilan. Siguro termometer eh. Tidak ka itong init si Violet dito. Termometeran 37 naman. Normal naman ko na. But ati. Ito pag ko nung nagsuka. Sagwa dani siya. 39 ko no. Hindi ko ba ito siya, wak ma'am? Wag galit termometer. But. Sabi kung naligo na ka dyan. Lagi lagi din ay. Mura Ini lagi mo live. Ini upload wag Kurdap ya Jil. Lagi ro ba ko? Lagi ka. Nag-ilok-ilok ang cellphone. Wanted ka kayo, wanted ka. Oh. Okay lang, lagi pa ko eh. Naabi yan. Iyon. Naabi ba? Okay lang. Kaya di ko nugil. Baga-bagaan po ng kwas gasol. Ito. Bagnod na yung... Animal ko. Ako, anong tilay suwa? Grabe, manok. Oh, manok, baboy. Saan itong baboy? Di mo tumakarang kaha. Ha? Sa po lagi din ay. Di mo tumakarang kaha itong baboy. Sige, sabaw na ni ugagi hapon. Harang ito. Yeah. Anis injil give freezer ni sa isa. Sawa ni himo ni mong ice ni mo hang. Hani si Zita. Ha? Kapi. Music. Kapi. Itong ibutas na. Harap mo tayo Ang dyan. gibol ka agad din tani mo. Harap mo tayo dyan. Hiwa-hiwang taong dyan ka. Di ada rin. Hilaw ka Itong ibutang niya makitaan ka na. Ay, kasi ka unin Ito ah. Pinapay popcorn dito na ko. Para may popcorn lagi kang igit. Apple na sad na. Pangihin na Violet la. Walang daw. Ay, pala ba ipakon kayo na. Magkakuha na. Hatag that's milk dyan. Kibe. Ano lagi? Bawalan mo ko nun ni that's milk. Kita may di na. Ano may pwede may lantan mo na may. Sus, ginoo ko. Gipakaon na magmaadyo. Kadugay pakaon. Paka nag-alasay, sumag as 9. Asa ka naman lang kong. Katawa na ba? Sagdi lagi. Ano ugat niya? No lagi da reklamo di ate manon. Ugat mo magao nga. Ah, ano. No lagi. Katawa me. Kadang kadang. Nasa ang tono. Ah, ang tono ko kailan ko na. Wala na magao na. Wait, ano to? Bawal mo dyan. Sige na pa nagligo. Gani haral. Ano ida? Padung na ko. Agpadong na ko. 5 pa niya city. Wa pa. Pero liwata ng Violet ni mga dyan. Init
dyan. May akag visit kanton ba? Kanto na sa... Visit kanton ba lami ah? Ha? Hindi. Wala na ba sa kanto? Naan, si Bilibin. Tingnan te, kanto to te. Prito tong isda. Luto na ko.